Mga puso, ang trabahong pagkamekaniko na anda nagayod nato nga trabaho alang sa mga lalaki. Apan dinhi sa Cagayan de Oro City makabilib, sanglit ang trabahong panglalaki gihimo sab sa babae. Pwes, sabay tang ila-ilahon, si Mayang Dibansa ang lady mechanic. Mayang, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? So, good morning, sir. So, maayong buntag sa inyo ha, mga kapuso. Maayo kay anaka sa maayong kahimtang Mayang. Pero unang-una, makisayod sa amino kung unsa ba ang storya sa imuhang kinabuhi kung paunsa ka nahimong usa ka mekaniko. So, bali, answer. Sa una man gud kay gaskwela pa ko. Pero tungod sa kalisod sa kuan kinabuhi, nakaundang ko og eskwela. So, nangita og pamaagi akong papa para makatrabaho sa amin kay dili pareha sa kuan nga na sila kana bitaw income nga madawat. So sa ako pod na ni abri ang opportunity para makatabang sa ako. So dayon yabot na ay mga hiring nga trabaho apil na akong kung asa ko karon. So ang napatsadaan ni sir kay ang kumpanya di sila basta-basta ka nang ipasabag bitaw sa trabaho. I-train pa kanila. So, na sila team school. Bali na nahilig gid kun sa ako ang sir kanang pag-ayos sa motor bitaw. Tungod po sa curiosity kung say kanang kuan bitaw say mga function sa motor bitaw. So, para jud sir. Mayang, sa mong trabaho wala ba ka nakasinati og kalisod labi pa nga maingon nato no nga physical kini nga trabaho? Bali ang mga challenges sir kay ang kuan bitaw ng diskriminasyon kay tungod bae ka. So ato nang wala ng diskriminasyon. Maong na ako dire para ipakita gid sa tanan nga makaya gyud sa bae. Sanglit na anda nato no nga panglalaki kini nga trabaho. Mayang, unsa-unsa pud ba ang mga reaksyon nga imong madawatan sa inyuhang mga customer nga magpaayo sa imuha? Bali kuan sir, kasagaran nga akong ma-encounter kay kana bitaw matingala sila og makurat na lang sila nga naay bae diri nga kuan ka trabaho gaayog motor nga imbis kanang naay angay nga para sa ako nga bae dira pagid ko nang kuan sa mekaniko. Ang uban kay muduol og mungutana nganong na ako dire nga bae man ka. So mekaniko gid ka ana sir, mga reaction nila ba? Sanglit milahutay gayud ka Mayang sa pagkamekaniko, alang kanimo unsa ba ang anaa ni ini nga trabaho nga imo manggayud kining gikahiligan? Bali tungod po sa kuan sa kaning ka-experience nato nga pandemic, so nanginahanglan matag perang kuan pamaagi nga maka kuan ditaw ka nang maka-experience. So kuan po apil po nang kuan ka nang experience pod. Pagkauman sa trabaho niya maghatag dayon og feedback ang mga customer sa amuha kung sa ilang nabati sa akong trabaho. Ang usahay kanang malipay sila nga naayon ako, okay ra pud ang kuan pagpaayos sa lahat. As bae dili pud pirmi ka nang matagaan tag ka ng kuan bitaw ng compliment nga gikan pagud sa mga laki. Karon Mayang, nahimo kang inspirasyon sa katawhan labi na sa kababainhan. Karon buntaga, aduna ka bay mensahe ngadto sa atong mga kapuso? So bali ang pinakauna kay gusto na ako magpasalamat sa tanang nag-share sa akong kuan kanang nag-viral nga post sa social media. O ang gusto lang ako maingon sa tanan nga ni-believe sa ako o kanang gusto pa gyud maka-experience og ingan nga trabaho. So buhata lang gyud kung sa imong gusto. Dili porket bae ta kay di na to makaya ang kuan trabaho, salig lang gyud. So buhata lang gyud ang kuan trabaho nga gikan sa imong heart kasing-kasing. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.